So what's up sa inyo mga kabrosi, no? So karon na po tayo buhaton. Kay karon na nagpatabang sa kwal, sudo kay ni buhaton. Pero before that, kapansin mo nang bagis-bagis sa makita nyo. Kapansin mo na. Idol ako tong kanta nga kwan, tong ano ako kagisugbay kay ganahan gon mga ireng ba cutie gid mga ireng yun. So bago ta karon magsugod sa ako ang video, i-flex na ako ang mga sponsor nako, mga big sponsor. Tanawa, sponsor. Okay, shoutout sa Masim Tabayns. Tato na siya, Masim Tabayns. Shoutout sa inyo, congratulations day. Kinakuha na ninyo yung silver play button sa YouTube. So sunod anak, namo kita mo na gamay. Gamay, uyab na ko na, manini na, gamay lang na siya. Anong gamay man ako na? Ganahan ko gamay, pero yayay. I-flex na ako ang grupo. Ari akong grupo. Kita nyo? Team MOS. Subscribe YouTube channel and like our page, Team MOS. Let's go! Ang sunod anak, last but not the least, shout out din ako kay L Isog Arao, L Isog. Kay dili ni ako ang content, iyahaning content, ha? L Isog, shout out. Joseph Sabilio, let's go! So what's up sa inyo guys, no? So karon we will back to our video. Grabe, kalisod mo na mag-abrig dilata. Ayun, saan ni pag-abrig dilata di ana, kadali na, tudluan ta mo. So guys, mao yung buhaton kung abri mog dilata. First of all, kailangan na amoy dilata. Syempre, mao man atong abrihan. Araw dilata kani. Mo ni dilata Youngstown. Baka na. Mao yung abrihan to. Second, wa man tay abridor, di man na makaya og pakpaak. Ana-anaan na. Di man na kaya na, di man na abuti na, di man na kaya. So, second mong buhaton, kuha ang kutsilyo. Ana mo waong kutsilyo ba ang basa-basa pa ba mo ni buhaton ni mo ituslok-tuslok ni mo dra unsa pag abri ha. Duan to. First step is tirahon ni mo na dra. Anaon ni mo na pukuko ni mo na tadawa. Ana na buko ni mo pagtusok ni mo ana gina pinaka first step gina siya ha. Second na kailangan nimo ipulpul ani mo yan ana bantod sa maabrihan na siya hantod sa maabrihan ha na dali ra kay na ana abri-abrihon nimo hantod sa maabrihan ha ana hantod sa palibot ha kutsilyo gamito. So guys kay gipaningot naman kog abri-abri ning dilata tanaw gipaningot na ko gipaningot so ana na siya pag abri yung dilata dapat nakabilog yun na siya tanaw abri na kay na so anaon din mo ng kutsilyo o gamit lang kutsilyo wala ni abridor kay wala ti abridor pobre man ta kailangan kutsilyo lang ana ra na siya o open na. So mao ning ika-fourth step no. Kailangan na mo yahong. Naabrihan na ninyo, ibutang na ninyo. Ana na siya kadali. So very easy na yabuka oh. So very easy, butang na nimo siya diretso. Ana na siya.